ang kagikan sa mga libro sa Biblia. Sa Karaang Testamento, anaa ka ng Masoretic text. Ang Masoretic, gikan sa Hebrew nga pulong nga nagkulugan og masar, nga nagpasabot og hand-down, o gihatag o gibilin. Kini nasulat sa pulong Hebrew. Ang pagkamugna niini sa mga panahon nga 930 ngadto sa 1,009 Anno Domini. Kining Masoretic adunay 39 ka libro nga gigamit sa mga Jewish rabbis nga mao ang nagpuli sa mga Parisiyo. Ang mga Hudiyo karon nga mga kaliwat sa mga Hudiyo kaniadto ubos sa pagpangulo sa mga Parisiyo sa kapanahunan sa atong Ginoo naggamit sa Masoretic text nga adunay 39 isip ilang Biblia. Busa ang Hudiyong Biblia adunay 39 ka libro lamang. Ang laing source sa Karaang Testamento mao ang Dead Sea Scroll. Nadiskubrihan kini adtong 1947 ni Muhammad Adib. Ang pagkamugna niini bana sa tuig 100 BC ngadto sa 100 Anno Domini. Ang mga libro dili kompleto, nagkapahat-pahat og ang kompleto lamang mao ang libro ni Isaiah. Kining Dead Sea Scroll mao kini ang gigamit sa mga Essenes. Ang laing source sa Karaang Testamento mao ang Septuagint. Mao kini ang Greek version sa Hebrew text. Ang pulong Septuagint nagkalugan og 70 nga mao ang rounded number sa 72. Unom sa matag usa sa 12 ka tribu sa Israel. Ang pagkasulat niini sa mga tuig 300 ngadto sa 250 sa wala pa si Kristo. Aduna kini 46 ka libro. Sa ato pa adunay 7 ka libro nga wala sa Masoretic text. Kining Septuagint version mao ang gigamit sa mga unang Kristiyanos, labi na sa mga apostolis o mga ebanghelista nga nagsangyaw o nagsulat diha sa Griego nga pinulungan. Ang mga Katoliko, Roman and Greek Rites, Greek Orthodox o Anglican naggamit sa Biblia nga gigamit sa unang mga Kristiyanos nga mao ang Septuagint version nga dunay 46 ka libro plus ang 27 ka libro sa Bag-ong Tugon busa mo total og 73 ka mga libro. Adunay mga Christian groupings, Protestants nga nagagikan sa mga 16th century midawat sa mga libro sa Karaang Testamento nga anaa lamang sa Masoretic text, plus ang 27 ka mga libro sa Bag-ong Testamento. Busa ang Protestante nga Biblia aduna lamay 66 ka mga libro. Ang mga Katoliko o Anglicans miila sa 7 ka libro nga biblikal. Busa giapil sa listahan nga Deuterocanonical nga nagkulugan og ikaduhang listahan sa mga libro sa Biblia. Ang Bag-ong Testamento adunay laing mga source. Una, ang papyri scroll. Mao kini ang pinakakaraan nga manuscript, pero wala kini nagrepresentar sa Bag-ong Testamento kay kini naghambin lang sa pipila ka sinulat sa Bag-ong Testamento. Ang ikaduhang source mao ang codex, maulahing purma, mga libro kini nga nasa purma sa manuscript. Ang usa niini mao ang majuscules or uncials. Mao kini ang pinakauna nga kodise sa Bag-ong Testamento nga gisulat sa Griego sa kapital nga letra. Kini naghambin dili lamang sa mga libro sa Bag-ong Testamento kay apil po dinhi ang mga libro sa Septuagint. Sa ato pa ang majuscules or uncials mao ang kompleto nga Christian Bible kay ana may karaan og Bag-ong Testamento. Adunay 3 ka codices o kini sila halos nagkompleto na sa tanang mga libro sa Biblia. Kining 3 ka codices mao ang Codex Vaticanus, Codex Sinaiticus o Codex Alexandrinus. Ang ilang mga pangalan nagdepende sa lugar din sila nadiskubrihan. Ang codex nga ana pa sa iyang lugar nga nadiskubrihan mao ang Codex Vaticanus, kay ang Codex Sinaiticus o Codex Alexandrinus ato na sa London Museum. Ang Codex Vaticanus nagagikan sa Roman Catholic Church, pero ang Codex Sinaiticus o Codex Alexandrinus gikan sa Orthodox nga simbahan. Ang lahi nga codex mao ang minuscules.
Mao kini ang ubang manuscripts nga nadiskubrihan sa ulahing panahon nga gisulat sa Griego pero sa gagmay mga litra. Ang ikatulo nga codex mao ang Greek New Testament editions. Mao kini ang makaraang version sa mga teksto sama sa Latin Vulgate, Syriac, Coptic, Armenian, Gothic o uban pa. Napagyud ang mga karaan og nakalinlaing mga leksyonaryo o mga sinulat sa mga kaparian nga direct descendants sa mga apostolis. Gikan nining tanan, migawas ang Greek New Testament editions. Busa miong kita karon nga ang Katolikong simbahan mao ang inahan o gigikanan sa mga Biblia karon. Unsa man kining apocryphal book sa Bag-ong Tugon? Ngano nga ang duha ka ebanghelyo nga gisulat sa duha ka tawo, sila si Marcos ug Lucas, gidawat nga nilamdagan, pero ang mga epistola ni Apostol Barnabas ug ang mga ebanghelyo ni San Pedro ug Tomas ug ang mga buhat ni San Andres wala dawata nga nilamdagan. Sa unang siglo sa kasaysayan sa simbahan, daghang mga libro sa panagna, pinadayag, ebanghelyo ug epistola nga nanggawas nga sinulat sa mga reliyosong tao. Ang uban sa mga taong dunay kagubot sa pangisip o ang uban mga heretical. Ubay-ubay ni ini mga sinulat gisalikway tungod kay ang ilang kagikan o ang ilang pagkasulat gidudahan. Ang kanon sa kasulatan o ang lista sa tinuod nga sinulat gi-approve o gidawat nga nilamdagan pinasikan sa awtoridad sa simbahang Katoliko. Ang dekreto ni Papa San Innocente I sa mga tuig 401 ngadto sa 417 Anno Domini, ana siyang sulat sa tuig 405 Anno Domini ngadto sa obispo sa Toulouse nga nagtambag kaniya kung unsa ang mga libro nga kanonikal nga pagabasahon sulod sa misa. Ang konsiho sa Cartagi sa North Africa sa mga tuig 419 Anno Domini nga gitambungan ni San Agustin sa mga tuig 354 ngadto sa 430 Anno Domini o gikumpirma ni Papa San Bonifacio I sa mga tuig 418 ngadto sa 422 Anno Domini. Nga mipuli kang Santo Papa San Innocente I. Mideklara nga adunay 27 ka libro sa Bag-ong Tugon nga giilang nga canonical scriptures og nagdumili sa pagbasa og laing mga sinulat gawas nitong 27 ka libro. Angay nato hibaluan nga si Martin Luther, ang Protestant reformer, mingon siyang komentaryo sa kay San Juan nga sila miila nga nakautang sa Katoliko nga mo'y naghambin sa pulong sa Dios. Kay kung wala pa ang Katolikong simbahan, sila magpabilin nga way hibang kaagan. Si Luther igot lang mipalanog sa pulong ni San Agustin, ang champion sa Catholicism, sa ikalima nga siglo nga nagsulat, "Dili ako moto sa ebanghelyo sa iyang kaugalingon, kung ang awtoridad sa Katolikong simbahan wala mag-awhag kanako sa pagbuhat sa ingon." Unsaan man nato pagsabot karon sa Biblia? Ana ay mga pamaagi sa pagsabot sa Biblia. Una, mao ang biblical exegesis. Ang ex nagpasabot og gawas, nga nagpasabot nga mugiya, og ang sis nagpasabot og proseso. Ang exegesis di ay mao ang proseso nga mugiya kanato sa pagsabot sa kahulugan sa teksto. Lahi kini sa eisegesis, din kita mohatag og kaugalingon natong kahulugan ngadto sa teksto. Ang ikaduha nga pamaagi sa pagsabot sa Biblia mao ang textual criticism. Mao kini ang pagtuon sa naglain-laing manuscript sa Biblia aron masuta asa ang original. Human sa pagkumpara, diha pamuhukom asa niini ang original. Ang ikatulong pamaagi sa pagsabot sa Biblia mao ang philological criticism. Ang pilo nagkalugan og gugma og ang logos nagkalugan og pulong. Busa ang philology nagkalugan sa gugma sa pulong. Ang mga biblical manuscripts gisulat sa mga pinulungan nga wala nato masabti. Kini mga lingwahe adunay talagsaong pagpadayag o gikinahanglan nga kita mahibalo niini aron kita makasabot. Pananglitan adunay mingon kanato, "You are strong to me." Sa literal nga pagkasulti sa Tagalog moingon kita, "Malakas ka sa akin." Pero dili kini mao ang gipasabot.
Busa kung hubaro nato kini sa iyang gipasabot, mingon kita, dako kayo ka og impluwensya sa akua. Tungod nini ang mga pulong kinahanglan nga susihon og hubaron sumala sa buot ipasabot. Kini nga proseso mao ang philological criticism. Ang ikaapat nga pamaagi sa pagsabot sa Biblia mao ang historical criticism. Mao kini ang pagsabot sa teksto sa iyang kapanahunan. Kini lisod sabton kay ana diha ang mga pangutana. Kanus-a kini nasulat? Kinsa ang nagsulat? Unsa ang kahimtang kaniadto sa diha nga kini gisulat? Og asa kini gisulat? Ang laing pamaagi sa pagsabot sa Biblia mao ang form criticism. Ang Biblia dunay daghang mga teksto og kini gisulat sa lain-laing mga porma. Mao kini ang angayon nga tun-an aron mahibaw-an unsang klaseng literature o porma o pamaagi siyang pagpadayag. Pananglitan sa istorya sa pagmugna sa kalibutan. Scientific ba ni o historical o ritual story. Angan usab nga mahibaw-an ang makaraang porma sa literature kaniadto kung doon ba'y kaparihas o kalainan sa mga porma karon. Ang laing pamaagi sa pagsabot sa Biblia mao ang source criticism. Mao kini ang pagpakisayod kung unsa ang nakalalaing mga tamdanan nga gigamit sa manunulat sa iyang paghimo sa teksto aron masaysay ang teksto. Angay mahibaw-an ang historical background o ang nakalalaing mga estilo o ekspresyon sa teksto. Ang laing pamaagi sa pagsabot sa Biblia mao ang reduction criticism. Mao kini ang pagtuon kung giunsa pag-edit sa teksto o giunsa kini pagpalambo sumala sa panlantaw sa editor. Importante kini nga mao kini ang hinungdan ngano nga duna kitay upat ka ebanghelyo imbis usa lamang tungod kay ang upat ka ebanghelista adunay lahi nga panlantaw sa kasakitan, kamatayon o pagkabanon ni Jesus. Pananglitan, si Marcos ang iyang panlanta mao ang pagpaila kang Jesus. Si Lucas, kasaysayan, si Mateo, balaod, o si Juan, teolohiya. Ang laing pamaagi sa pagsabot sa Biblia mao ang structural criticism. Mao kini ang pagtuon sa teksto sa Biblia aron masabtan unsa ang relasyon sa maong teksto ngadto sa mga bahin og nakamugna og usa ka dako nga teksto nga naghatag og mensahe. Og ang laing pamaagi sa pagsabot sa Biblia mao ang rhetorical criticism. Mao kini ang paningkamot sa pagsikop sa pulong nga gipasabot og pinaagi niini ang sinulat nga teksto nahimo usa ka dynamic force aron sa pag-umol sa tao. Ang tanang pamaagi adunay kalambigitan sa ban. Angay nga hibaluan ang tanang pamaagi aron masabtan ang Biblia.